everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Unsay akong ikalagad ninyo ning sayos kabuntagon. Ikaw na isulti, Papa. Niyami kay... Paibawon ka. Nga nahuman na ang mga adlaw nga among gitagal nimo. Nga makitaan si Christine. Og tungod na ang mga tao na ni Papa ang mulihok aron makita ang umaabot akong asawa. Di ba, Papa? Tinuod na. Di ba nga usaman kabuan ang inyong gitagal nako? Buwan na sa sunod adlaw nga nawa dinhi si Christine. Wa pa'y balita nga hangtod karon nga nakikita siya. Mao nga kami na mismo ang mangita og paagi aron makita si Christine. Di ba, Papa? Tinuod na. Pero og tungod ni ana, gipasugdan na namo ang paglihok aron makit-an karong adlaw si Christine. Unsa? Kung ang mga sakop na ni Papa ang mulihok, dugin ka lang tulog ka adlaw. Gadili siya mahibawan kung hain man siya karon. Unsa? Ano bang na imong reaksyon, kumpadre? Pasaylo. Matod ko nga unya na ta magtawganay ang kumpadre kung mapakasal na nato ang imong apo ug akong anak. Pero kay tinaw pa man sa hayag sa buwan nga mahitabo na unya ka na. Busa nga, kumpadre, sa dili madugay, mabalik na unya dinhi si Christine. No. Dili mahimo. Why? In fairness, nesses. Ni mo, girl. In fairness, nesses. Da. Makamao ka nang. Makamao ka nang. Kanang mananum og buwak. Look what you've done. Look what you've done. Nindot oy. Nagharag. Maratong pagwan. Nanalingaw ka. Di ba obvious? Dahom. Grabe siya, Ay, mag-ugbok lang gani. Di pa yun mapatoled. Di ka makapatoled. Nga naman na, Ay. Siya naman na ugbok na mo, girl. Nga mo toled. No, bastos. Bastos Ay, ka. why bastos? Why bastos akong gisulti? Ang imong huna-huna rami bastos. Matod pa ni Bambi na sa tumoy na sa dila. Mahimo pa, Melvin. Dalian ang imong gibuhat diha aron mahuman na ta. Alimuot na kaayo. Sigot na kay ko. Init na kaayo ang sun. Mura nagmutusok sa akong skin. My gosh. Wala ba ko'y sunblock? Madamage na kanya ako ang akong skin. My God. I don't want to have tum-tum. It's so disgusting. Hoy ka! Wadi ka... Ako may baho nga uso na ron. Pabutang-butang o kanang... kanamang... Sina... Frinkles? Freckles? Freckles na day. Freckles! Freckles! Sa picture. Sa personal ay na lang. Lain tanaw, no? Pagdali na, diha. Ayaw dyan mo nagpagdali. Nga nag-usap pa man ko sa imong mga agi. Baya ako pang ipatulid. Ipatulid pa na ko ng mihang. Kabantay ka, nagtakil din, miharag. Aksyon nagkuha. Bastos ka bayuta ka, oy. Bastos ka. Mas bastos kang bayhana kang maguna-una. Bastos bayuta. Kuya? Kuya, gagad ang takag-juice. Niaong. Thank you. Gusto na ba ang timpla, kuya? Yeah. Gusto ko mo serbisyo ni mo sa tibuok kong kinabuhi, kuya.
No, di na kinahanglan buhaton mo ka na, Yana. Pero gusto man ako. Mas gusto ko nga human ka nga makagraduar sa kolehiyo. Makakita ka og mas nindot ka trabaho. Alang sa mong ugma. Ug alang sab nila ni lola nimo. Mahimo ko kaayo ka na uban nimo, di ba, kuya? No. Di mahimo nga katabang ka lang sa tibuok ni mong kinabuhi, Yana. Katabang? Katabang rigid ko para nimo, kuya? Wa ko'y daw tang intensyon sa kong gisulti. Ang buot ko lang ipunto, mao nga gusto kong makabaton ka og mas nindot nga trabaho. Trabaho nga nahaom sa imong eskuylahan. Mao ka na'y hinungdan nga gipatunghat ta ka, Yana. Kuya, Kung makakita ka og mas mayo nga oportunidad sa laing dapit. dili, kuya. Dili ko gusto malayo nimo, kuya. Anhira ko uban nimo og ni Lola. Dinhira ko, kuya. Yana. Kakapoy. Ano na, kami kang sabot ka? Da. Mo na ang kuan. Ang steam sa American Rose. Kabantay ka, ana. Ana. Ang kayo ay nga naman ka. Sa problema nimo bayot kasaba ba nimo? Ang akong gamot. Imong giugbokan sa rosas. Ay, hala, sorry. Sorry, girl. Sorry. Sorry, girl. Napaaka ka bitin, Melvin? Ay, kuan ganing kwa. Waoy. Oh, dagdugo ang imong kamot. Sumay na itabo. Kunan dyan. Ano kaso, sir? Ay, gamay ran niya. Pero ang sakit. Ay, naugbokan sa rosas ni Christian. Kaya ay nakapulit sa iyang mga mata. Where? Let me see. Ato bang kunon ako? Time sa... Wala. Kumot sa'yo ginawa kami tayob sa kong mata. Wala. Is it still there? Dapo ba? Gusto niya. Wana? Palayo na. Kay mahagkan niya taka. Oh, what? What did you say? Ingon ko palayo na kay mahagkan niya taka. I thought you said nga dili ka ganahan ako. Mao man gani. Palayo na. Kay wa ko'y planong muhawk sa lalaki nga di nako type. Nya doon na ba kay na imong naong sa kong naw? Kuya, dali na. Uy, kung magkabira, ha? Kung nag-iyak ka, girl, na nag-iyak. Mamalig na ta sa sud, kuya. Init ta kayo din eh. Get up, Christine. Gabarog naman kundaan. What I mean is... Natarantag pinakalit ay. I'm not. Dali na. Kuya, asa ka? Uban ko, kuya! Kuya! Hala, gagda ka, girl. Wa! May volunteer ko. Mura kag doktor. Doktor. DR. Denhira ka. Tabang dire kay sige ra kag pahayahay danga kanang parihas man onta tag standing ining baya. Oy, dire. Ay! Da. Uy, iko! Lakaw na, girl. Christine! Hala, gitawag na ka, girl. Go! Diya sa mo ha, excuse. Mag-dating alime. Bye, Yana. No, dili ko pa sugot nga mahibiling ko din eh. Buhay ko, Melvin. Dabs. Buhay ko ba? Yan na kon, makabiya na sila. Leche ka ha? Kapisab ka. Gilaguman ka na ako? Ambot lang, panamin lang. Abi pa lang, nanaway ko. Dili ko lagom, no? Brown ko. Kita ka? Why? Baya, actually, magahi ang tingwag. Ano ba niya? Lang, gahi na gyada. Abi kayo, naman din ni Sir Pacondo. Imo magong gi-force. Oy. That is why. Ala, milumanay na sad. Ay, nanggawas niya. Baya, nanggawas na. Sab ang iyang mga in-English. English era magyud ko. Oy, di ko ka-tell. Mas Englishera ang akong ikaatubang permi sa una. Sabi What na. Ganong gitunulan man ko ni mo guna. Kay milakaw man ang akong Paris dinhi kaganiha, ikaw na'y pole. Manggonat
Ta! Dahom! What? Ang sakiran ka to ni Facundo. Og sakay si Christine niya. Ala! May babay na to, tanawa! Dili ni mahimo. Nag-uban sila si Christine. Dili ni mahimo. Kuya! Kuya! Wait for me, kuya! Nga naman magkumalayo sa ako na imutangan. Ay, ano ko bright ka, girl? Syunga sa break ka. Gikuptan ako imong sayal sa luyo, Makapalayo din ka. I hate you! Ay, kabala ka. Yan na, kay I hate you too, Stop staring at me. Yung saan mo pagkahibaw nga nagtuto ko niyo? From my peripheral view. Ano pahiyom ka? Bawal? Bawal kung pahiyom ka nga wa kong mahibaw kung nga no. Gusto siya kang mahibaw kung ano ni pahiyom ko? Nga no. Kiss me. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!